Once again, maayong buntag sa tanan. Karon ang ika-17 nga Domingo sa ordinaryong panahon og usab 17 na lang pod ka Domingo ang nabilin og Advent na pod. So dali ra kayong panahon, no? Ato raning pikat-pikatan, pilok-pilokan ra. Murag gipiskat ba? Sig pamilok sa iyang mata kay katol. Ang atong tema, ang Espiritu sa Dios naghatag kanato og pagsabot kung unsa ang maayo og daotan. My first question karon nga kabuntagon is, how did you find out about Jesus? How did your conversion to Christianity started? Giunsa ninyo pagkakaplag kang Ginoong Hesukristo? Pangutana ko na inyong kaugalingon. Giunsa nako pagkakaplag kang Ginoong Hesukristo? Kung mahinumduman pa ninyo ang katong maong panahon nga nakaplagan ninyo sa Ginoong Hesukristo sa inyong kinabuhi. Okay? Or giunsa man pagsugod sa inyong conversion, sa inyong pagkabalhin, okay? Gikan sa pagkapagano ngadto sa nahimo na kang Kristohanon, or dili ka motoo og Dios kaniadto apan karon nitoo naka sa labaw makagagahom nga Dios. Giunsa man na pagsugod ang tanan. In our gospel reading, we see two parables about the kingdom of God. Sa atong ebanghelyo, dunay duha ka sambingay nga gisgutan bahin sa gingarian sa Dios. Ang una nga sambingay, the parable of the hidden treasure, ang sambingay sa tinago nga bahandi, and the parable of the great pearl, ug ang sambingay, okay, sa pinakamaanindot nga perlas. Dili perlas ng silanganan. Perlas, you know. These two parables reflect two different moments on how we encountered God in our lives. Kining duha ka sambingay nagpakita kini sa duha ka nga nagkalain-lain, okay, nga moment, nga sitwasyon sa atong pagkakaplag sa Dios. Either intentional, tinuyo, or unintentional, or dili tinuyo. Tinuyuan nimo nga gipangita ang Dios, or wala nimo damha, or wala nimo tuyua nga makaplagan dayon nimo ang Dios. The first one is the parable of the hidden treasure. Maghisgot ta ani una sa sambingay sa tinago nga bahandi. Kung naminaw ta kaganina sa ipagbasa sa ebanghelyo, aduna kunoy usa ka tawo nga nakakaplag og bahandi. Iya kining gikalot, pero iya ra pong gibalik sa yuta. Okay? Pag human niyang kalot, nakita niya yang gikuha, iya ra pong gibalik. Okay? Og human ni ana, iyang gibaligya ang tanan nga kaptangan niya, ang tanan niya nga mga personal nga mga bahandi, og gipalit ang maong yuta. Okay? Kung asa niya nakita tong bahandi sa yuta. There are a lot of people nga sama ni ini nga unang sambingay. Okay? They unintentionally find Jesus. Wala nila damha, wala nila tuyua nga makaplagan nila si Ginoong Hesukristo sa ilang kinabuhi. Okay? On a piece of land, unsa maning yuta, nagsimbolo kini sa mga sitwasyon sa ilang kinabuhi. Wa nila damha nga kini nga sitwasyon sa ilang kinabuhi makaplagan di ay nila sa Hesukristo. Okay? Unsa man nga mga sitwasyon, either problema, kalisdanan, depression, mga happy moments sa imong kinabuhi. Okay? But they keep him buried in the land. Pero imbes nga ila na untang kuhaon si Jesus. Okay? Pero ilang gilubong pagbalik. Sama sa gibuhat sa maong tao, sa maong sambingay. They want to solo Jesus. Gusto nila nga
suluhon lang nila sa Ginoong Jesucristo. Gusto nila nga between them and God. Okay? Mabitaw nga naay delikado kaayo nga post sa Facebook. Ambot kung nakabasa ba mo ani, pero siguro ang uban nakabasa ani, nag-ingon nga bahala kunog dili mo simba basta kay lig-on ang pagsalig sa Ginoo. Hala pag sure diha. Unsaon nimo pagsalig sa Ginoo nga dili gani ka mismo musulod sa iyang balay alampuanan? Amen ba mo ana? Unsaon pagsalig ana? Okay? Say manang magbantay ta usahay sa mga mabasa bitaw nato ni atong i-share na wa kita kasabot. Okay? Bahalag walay simba-simba basta kay lig-on ang pagsalig sa Ginoo. Kuyaw. Again, dili ka makasalig sa Dios kung mismo gani dili gani ka makasimba. Kay wa makakaila sa imong gisaligan. Okay? Gusto nato usahay sulohon ang Ginoo. Gusto nato nga agoy. Nakabato na gid ko, nakailan na gid ko sa Dios. Ako ra ni. Pangita mo inyo. Ha? Paghulat mo sa inyong panahon, ngay ma-encounter ninyo ang Ginoo. Sahay na mga tao nga ingana. Gusto nila nga iya-iyahon lang nila ang kaluwasan nga ilang nabatunan. Bahala mo diha basta kay ako surebol gid ko malangit ko kay ako nang gidawat sa Ginoong Jesucristo, bahala na akong mga silingan diha. Sige, padayon mo pagpakasala. Kamoy pangita sa inyong Dios. Okay? Suluhon nato usahay ang kaluwasan nga atong nadawat gikan sa Dios. They want that special encounter with Jesus, buried in a place where only them can knew about it. Gusto nila nga kana mismo nga pagka-encounter nila, pagkakaplag nila sa Dios, gusto nila nga ilubong lang na diya sa ilahang kaugalingon nga memorya, kaugalingon nga pagbati aron sila lang ang nasayod. Okay? Pero mga igsuon, gitudluan kita nga dili nato suluhon ang atong kaluwasan nga nadawat. Amen ba ta na? Gitudluan kita nga ato ning ipaambit sa uban. Okay? Because kitang tanan pogi. Kabalo mo say pogi? The presence of God inside. Ignay mong tapad, ikaw pogi. Ikaw pogi. The presence of God is inside. Ano man pogi. Ang presensya sa Dios anaa kanato sa matag usa. Pero ngano man nga kinahanglan nato nga suluhon, nganong kinahanglan man nga kita ray masayod nga nakailatag Dios. Usahay natay batasan lagi nga mingon ta nga bahala mo diha. Basta kay ang importante nagasimba ko permi, kalawat ko permi, bahala na mo diha magunsa mo sa inyong ginabuhi. Mabitaw nga ang akong amahan gikan sa laing relihiyon, no? Nibalhin gid siya dire. Kay nahadlok man siya. Kay giignan man siya sa ilang relihiyon nga ikaw gyud brother Tox, ikaw ra gi maluwas. Kay niya ang imong mga igsuon, 11 man sila kabuk igsuon. Unya ang imong mga igsuon uban dili gid sila maluwas kay wala man sila dire sa atong relihiyon. Nabalaka akong papa. Kay siya ra kunoy malangit, unya ang iyang mga igsuon mabilin sa kalibutan or worse, paingon sa impierno. So gibiyaan na yung reliyon. Gibiyaan na yung reliyon kaniadto. Ha? Dito man to siya sa incorporated kaniadto. Kaya dili siya gusto nga siya lay makatagamtam, siya lay maka-experience sa mga benepisyo sa gingarian sa Dios. Unya ang inyang kaigsuon dili maapil. Mao na nga ning kagyo siya niya nga relihiyon nibalin diri sa ato. Okay? Hinaut nga dili at inana atong batasan, okay? Nga magunahuna lang ta sa atong kaugalingon nga kaluwasan. Maghunahuna lang ta nga kita ray naluwas. Ug man dili pwede maluwas ug dili na gyud maluwas. Timan nga dili kita
ang naghatag sa maong kaluwasan. Amen? Igo lang ta nagdawat niini. O kini gasa, gift. Mao nga dili nato pwede kini nga ilaog sa uban. Amen ba mo ana? Ang ikaduha nga sambingay mao ang sambingay sa maanindot nga perlas. Okay? Na ako na usa ka negosyante nga nangita sa pinakanindot nga perlas. Okay? Og nakakita siya og usa ka perlas nga grabe gid kay kanindot. Nga tungod kay grabe kayo ka nindot nga perlas. Iyahang gibaligya ang tanan niyang kabtangan, ang tanan nga niya sa iyaha, aron lang mapalit ang maong perlas. Okay? So may pasabot nini. Adunay mga tao nga nangita sa kung unsay pinakamaayo nga perlas pod diri sa kalibutan. Unsa man mga perlas? Nangita tag pinakamaayo nga trabaho, nangita ta og pinakamaayo nga karir, nangita ta og pinakamaayo nga posisyon niini nga kalibutan, nangita ta og pinakamaayo nga lugar kung asa ta dapit pwede musikat pag-ayo. Ha? Nangita ta sa pinakanindot nga titulo niini nga kalibutan. Og sa dihang nakaplagan nato si Ginoong Hesukristo. Okay? Atong gibaligya, atong gi-give up kini nga mga tinguha aron nga aron atong maatuwa si Ginoong Hesukristo. Okay? Daghan kanato karon sub-sub sa trabaho, sub-sub sa pag-eskwela. Nganuman kay nangandoy nga makabot ang pinakanindot nga posisyon, trabaho sa kalibutan. Walay daotan ana. Okay? There's nothing wrong about that kung mo desire ka. Pero sa dihang makaplagan nimo si Ginoong Hesukristo nga mao ang pinakaanindot nga perlas sa tanan. Okay? Ang pangutana, kinsa man ang atong pilion? Kining perlas sa trabaho, sa eskwela, pagkasikat, or kining pinakaanindot nga perlas ang atong pilion nga mao si Ginoong Hesukristo. Usahay maglibog ta kung kinsa atong pilion. May manang pilion ako ng trabaho, Father, kay permanente ra man ang Ginoo. Stay put ra man na. Stay put bitaw. Basin ikaw ang dili stay put. Ha? Usahay wala ta kabalo kung unsa ang atong priority sa atong kinabuhi. Kung pangutan-on ta karon, unsa may imong priority sa kinabuhi? Akong pamilya, akong trabaho, akong mga anak, akong pag-eskwela, ug unsa pa na diha. Usahay nagkalain-lain ang atong version sa priority. Pero wala pagid ko kadungog nga adunay tawo nga nag-ingon nga unsa man imong priority, unya ang iyang tubag kay Ginoo ang akong priority. Wa pagid ko kadungog ana. Nga naay tawo nga niingon, kasagara gid tubag trabaho, pamilya, anak, asawa, bana, uyab, kabit, unsa pa na diha. Pirme nato o dili pirme. Tuyuon nato nga dili ilakip ang Ginoo sa atong priority. Nganuman, kay nasilaw ta, nasulawan ta pag-ayo sa mga perlas nga atong nakita niini nga kinabuhi. Abi natog mao na kini. Pwede na ko mamatay. Kay ako nang napakaslan ang akong gusto pakaslan. Ha? Pwede na ko nimo kuhaon, Lord. Kay nana ko'y dream house ug ang akong dream car. Nagikuha bitaw sa Ginoo, agi gamit ra gyapon paglubong ang imong dream car. Ay gisakyan sa mga imong mga parente nga muuban dito sa sementeryo. Ha? Lord, pwede na ko nimo kuhaon kay kadaog nagigkos jackpot sa loto. Usahay na sulawan nga butang nga nakita nato, magbantay ta kay niini nga kalibutan
daghan kayo ang gasilak-silak. Daghan kay gasinaw-sinaw. Way labot ng imong agtang nga gauwil-uwil. Ha? Daghan kaayo, gasilak-silak. Unya abi nimo, ingani ang psychology sa tao. Anything nga makita nga sinaw, musilak, attracted yun dayon ang tao. Because maunay psychological approach sa ato ang brain between those things. Di ba? Kita kag sing-sing nga gold, unya ang bato, diamond. Musiga gani mong mata. Musiga pod ang mata sa snatcher. Kay kini, tiba-tiba kuta na ko karon. Okay? Pero mga igsuon, unsa man gyud para kanato ang pinakanindot nga perlas ani nga kalibutan. Unsa man ang atong bahandi niini nga kalibutan. Okay? How do we value the treasure we have found? Giunsa nato paghatag og bili ang bahandi, ang perlas nga ato nakaplagan. Jesus is our treasure. Amen ba mo na? Si Ginoong Hesukristo mao ang atong bahandi. Kung dili mo agree na, okay ra, no problem. But Jesus is our treasure. Maunay kamatuoran niya na. Okay? How do we value Jesus in our lives? Giunsa nato paghatag o pagtagad si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Is He important for us? Importante ba ang Diyos sa atong kinabuhi? Is He our top priority? Siya ba ang atong pinakalabaw nga priority? Mabukog kita na nga pangutana. Okay? Kung si Ginoong Hesukristo ang atong prioridad, mao ang atong bahandi, our treasure in life, then makita na ang atong pagtagad kung giunsa nato siya, okay? Kung giunsa nato si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Father, priority man ako ang Ginoo. Walay makalabaw ana, Father. Pinaka-top priority. Pero ngano man lagi nauna pa man lagi mo nangaligo sa badyangon, haya mo nagsimba. Wa mo nagsimba ka nangaligo mo sa badyangon. Oh, asa naman? Priority mo ka. Ha? Ngano man? Inga naman ka, priority. Kung priority nimo, okay, daghan klase sa priority na ay top priority, na apoy least priority. Okay? Prioridad gyapon. Okay? Pero nara ka sa ubos dapit. May top priority, magkinaunsa man ang kinabuhi, mao gina ang imong unahon. Amen? Magkinaunsa ang atong kinabuhi, mga igsuon, si Ginoong Hesukristo unta ang atong unahon. Amen? Kay unsa may giingon sa iyang pulong, kung unahon ninyo pagpangita ang gingarian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong, ang tanan nga butang iyang igadugang ninyo. Kung unahon ninyo ang Ginoo, walay mawala sa inyo. Okay? Ang mathematical formula sa gingarian sa Ginoo, okay? Ingani yun ha? God is equals to you, career, school, etc., etc. Mao na siya ang formula. Okay? Mao na maigsoon, kung unahon gid nato ang Ginoo, dili kita makabsan. Pero say baliktad ang atong panghuna-una. Permente man ang Ginoo. Mga ligo sa mi. Ang pangutana, kasayod naman ta nga 7:30 ang atong misa dire, pero nganong tuyoon maginato mga ligo sa badyangon ug alas 6 sa buntag? O tuyoon ginato nga mulakaw og 7:30 pod mismo? O dili lang kana. Usay dagan tuyoon po natog panglaba nga alas 7 sa buntag nga nasayod ta nga 7:30 ang magsugod ang misa dire.
Pader, kinahanglan na gyud nga naay second mass, third mass, fourth mass, fifth mass. Bisan pag 20 ka misa na atong buhaton kada adlaw. Sigurado ko kung di gid nimo priority ang Ginoo, di gid gyapon ka kasimba. Di gid ka kasimba ngano man, wala man na sa imong kasing-kasing. Wala nimo nakitagag importansya. Ha? Seek first the kingdom of God. Tungod kay siya atong top priority. And unsa pa man ang mga butang that depreciate the value of Jesus in our lives. Unsa pod ang mga butang sa atong kinabuhi nga nakapaubos, okay, sa value, sa bili ni Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Daghang kompetensya ang Ginoo sa atong kinabuhi. Usay mo kung negosyante ka, kung nakatindahan, kompetensyahan nimo ang Ginoo, okay? Kay mag-abri ka og sayo, kay ang dagan mamalitay adlawng Domingo. So makikumpetensya ka sa Ginoo sa halin. Nasayod ba ka nga ang Dios mao'y tag-iya na ng imong tindahan ug sa imong halin? Ha? Kung ikaw nga tag-iya sa tindahan, gikumpetensyahan nimo ang Dios. Karon, dili na ikaw ang tag-iya sa imong tindahan. Ang imo ng tindahan mao'y tag-iya nimo. Ngano man, nagpadiktar man ka. Pag-abri, kadagan mamalit. Ano mamalit? Ha? Usahay mahadlok ta mawad-an. Okay? Mawad-an. Mingon ninta nga lugi man nga pagpangalagad sa Ginoo. Pero tan-awa ang kinabuhi sa tao nga wa na gani Ginoo. Wa pagid nauna ang Ginoo, ang iyang kaugalingon nauna, samot kalugi. Okay? Usahay nauna na to nga bulatik ra man nila Pader aron dagan mo simba og Domingo. Mga igsoon dili na bulatik. Tistingin ninyo. Isa ka bulan lang. Tistingi. Kung naamoy naandan nga buhaton og Domingo, okay? Or tuyoon gininyo nga dili mo simba og Domingo kay daghan inyong mga buhaton. Sige, testingin ninyo isa ka bulan lang. Hagiton mo nako. Isa ka bulan. Testingi nga kanang panahon na unaha permi ang Ginoo, simbaw na. Di ba mausab ang imong kinabuhi after sa isa ka bulan. Amen. Naman masabdan man nimo nga agoy sa tanan nga bahandi nga akong naangkon sa akong kinabuhi, sa tanan nga akong nakabot sa akong kinabuhi, walay makatupong o walay makalabaw sa akong pagkakaplag kang Ginoong Hesukristo nga akong Dios ug manluluwas. Walay makalabaw, ana. Nganuman, kaysa dihang nakaplagan nimo si Ginoong Hesukristo, nakaplagan usab nimo ang pinakalabaw nga bahandi ug pinakaanindot nga perlas sa imong tibuok kinabuhi. Og dili lang kana, nakakaplag pud ka og Dios. Ang tinuod nga Dios nga maoy mutabang panahon sa imong mga problema ug kalisdanan, nga maoy magsangkap sa tanan nimong mga panginahanglanon, ang Dios nga maoy muayo sa imong mga sakit. Laki piskat. Nangatawa oroy mga piskat to, no? Amin mamuana. Kung nakasabot lang ta anang bahina, sigurado gid ko magkabad-kabad kita og magdali-dali kita nga mag-anhi diri sa simbahan. Ngano man? Kay nara atong bandi, oh. Okay? Dili ta magpalit-lit, ha? Dili ta magpalangay-langay, dili ta magdagag rason. Pader, dili ko makasimba unya kay murag mamumo ang sidecar akong sakyan. Ako lang gitag na daan, Pader. Okay? Testingin ninyo, isa ka bulan. Katong dili kaayo mutuo ni ana. Inyong kinabuhi. Okay? Og dili lang
Dili lang inyong kaugalingon nga kinabuhi, kundi dili usab ang kinabuhi sa mga tao sa inyong palibot. Mao na nga hinaot nga dili unta muubos ang balor or ang bilis sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung dili mo increase unta kanunay ang Dios sa atong kinabuhi. Wala ta nasayod niya na. Mao lagi nakoy kaila nga usa sa kanegosyante ang iyang negosyo kanang cafe ba? Kapihanan. Unya, ang iyang cafe nakaplastar sa usa ka location kung asa kada Domingo mudagsa gyud ang mga tao, malabyan sa kanang mag-jogging, malabyan sa kanang mag-exercise kay pag human nila exercise dito magtapok-tapok kasagara mga customer, mga batan-on nag-jogging, exercise. Tapos karon nagproblema siya. Ingon siya nga, nindot kayong dagan sa negosyo. Kaya dagan yang halin, labi na pag Domingo. Pirmi gina kada Domingo, mo overflow yang halin. Kung sumahon ang iyang halin sa Lunes, padulong sa Sabado, labaw pa, sobra pa ang iyang makuha sa Domingo. So ingana ka, booming ang iyang negosyo. Pero nagproblema siya, kay di naman siya kasimba og Domingo. Unya, maglibog po siya, na kung dili sa mag-abre og Domingo, wala na say customer. Wala na say halin nga sobra-sobra kaayo. So unsa yang gihimo? Ingon sa nangutana sa nako, "Father, unsaon ako ni?" Ingon ko nga dili ti ka lipod-liporon og istorya og dili nako kanang panindot-panindoton akong istorya aron lang nga makumbinsi ka. Ang kamatuoran magpabilin, unaha gyud ang Ginoo. Kay ang Ginoo mao'y tag-iya danang imong negosyo, ang Ginoo mao'y tag-iya sa imong kinabuhi. So, isugdan niya. Unsa yang gihimo? Sa unang Domingo nga nagsirado siya, natingala yung mga customer. Ang uban nangasuko. Wala na nibalik. Kay ngano kuno nanirado og Domingo kay iya man gibutang sa iyang shop. Close. Owner went to church. Gibutangan pa gid niya, Lord's Day. Wala sa nag-abre Domingo. Bisan pag nahuman na og simba, wala sa mga abre. Kay giuna gini ang Dios og milabay ang pila ka semana. Okay? Down kay siya kay nangawad-an sa customer. Kay kasagaran gud niya ang customer dito sa Domingo. Pero, but after 1 month, niya nga pagka-faithful, okay? Matinud-ano niya, nga giuna ang Dios sa iyang kinabuhi. Every Lord's Day, kabalo mo sa naitabo, gikan sa Lunes, padulong sa Sabado, sobra-sobra permi ang iyang halin. Og ang iyang mga customer, gikan sa tag 50 to 60 ka buok kada Domingo, from Monday to Saturday, nahimo ng 200 to 400 customers. Unya, unsay nawala? Naalkansi ba siya? Siguro sa atong pagtan-aw, alkansi sa pila ka semana. Mao na nga hangtod karon, dili na siya mag-abre og Domingo. Kay iyang nasabtan nga ang Domingo para gini sa Dios. Nganuman, kay mas nahigugma pa siya sa Dios kaysa sa iyang negosyo. Kita, kung ingana nga atong gugma sa Ginoo, okay? Dili gid imposible nga ma-experience pud nato ang panalangin sa Dios sa atong kinabuhi. Dili lang basta-basta nga panalangin, kundi ang katibuk-an sa iyang panalangin. Mga magtiayon, kumpugngan mo sa inyong pares, nga dili mo simba tungod kay ipalaba, ipamahog mo sa manok, ipahugas mo plato sa inyong balay.
Okay? Dili na kamo ang tag-iya sa inyong mga plato ug mga manok ug unsa pa na diha. Sila na tag-iya sa inyo. Imong bana na may tag-iya nimo or imong asawa na tag-iya nimo. Okay? Manatong bantayan nato. Kinahanglan nga atong masayran kung kinsad gid di ay ang bahandi sa atong kinabuhi. Ug nang hinaot ko kaming tanan diri sa iglesia nga si Ginoong Hesukristo unta ang atong bahandi sa atong kinabuhi. Amen batana. Siya ang tagaan nato og pinakadako nga bili sa atong kinabuhi. Bahala pag magkinaunsa ka diha. Ngano man, kay diha sa gingharian sa Dios dili gid ka alkansi. Ayaw gid gunaw-naa. Kay say negosyante atong pangunahuna pero dili man unta ta mga negosyante. Kusog kita mag-mathematics. Habe? Kinsa may una be? Kani. Kay para dili kay ko alkansi, para napakoy ROI. Napakoy return of investment, no? Usahay atong gibutang ang standard sa Ginoo sa tawhanon nga standard nga dili man unta ingana. We put God on a pedestal nga ka-level nato ang Ginoo. Pero mga igsoon dili nato ka-level ang Ginoo. Kay siya ang makagahom nga Dios sa atong kinabuhi. Father, dili gi ko kagawan kay gipa-report man gi ko sa akong amo pag Domingo. Wa tay mahimo niya na. Pero hunaw-hunaan ni kung ang tibuok nasod nato, kung ingana atong panghunahuna gitagaan nato og dako nga pagtagad ang Dios labi na panahon sa Domingo, sigurado gid ko Sabado pa lang wa nay magpatrabaho. Kutobra sa Lunes padulong sa Biyernes ang trabaho. Kay Sabado preparasyon, Domingo samot Lord's Day. Bisag unsaon nimo justify, Father, dili gyud kinahanglan gid nako patrabahoon, Father. Kay dagig ko ipahimo. Alagi, nalagi kay gipahimo. Pero ikaw pod naapil pud kag alkanse. Ngano man? Kay labaw pud kang wa kasimba pod. Naka-overtime lagi ang imong trabahante. Pero ikaw pod undertime pud ka sa langit. Pagtan-aw ni San Pedro, undertime. Kaltas ligtas points. Na? Minus points ni. Dagan kita gikabisihan. Tinuod na. Dagan ta gikabisihan sa kalibutan. Gitan-aw nato nga atong mga bahandi og perlas sa kinabuhi. Walay makalabaw gid niini. Suma ninyo. Kamoy magtisting. Okay? Kutob ra sa pagmaymay, istorya sa inyo, instruct sa inyo. Kining among gipag-istorya dili ni kanang aron lang nga mga lanay inyo mga atay, aron nga mo managhan ta diri, dili man ni padaghanay mga igsuon. Okay? Kung nasayod lang mo dili ni padaghanay. Ang gipangita sa Dios karon dili attendance, kundi quality people nga nakasabot gyud sa iyang prinsipyo. Di ba nakadumdum mo sa ebanghelyo itong mga milabay nga Domingo? Katong binhi o katong upat ka klase sa yuta. Natamna naman ta sa binhi sa Dios. Ang atong kasing-kasing na develop na, nahimo ng tabunok nga yuta para sa pulong sa Dios. Karon, desisyon na sad ta kinsa ang atong bahandi. Sa may giingon ni San Lucas, for where your treasure is, there your heart will be also. Kung asa ang imong bahandi, dito naa ang imong kasing-kasing. But pasabot, kung kinsa ang imong gitrato nga bahandi, mauna ang imong gihigugma o ginaot nga walay makalabaw sa ato ang gugma sa Dios. Amen batana. Please stand.